Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalomnon. Adi ata karon dire sa ato ang pantalan sa lungsod sa Matalom. Okay, mao ni kahimtang sa ato ang pantalan dire. Ongoing kini pag ang pagtrabaho dire unya. Sa sunod ani guys, nighumana og simento ani. Isunod ang pagkanabang i-continue siya pero di na ingon nga kuan kanang bunbunan kanang itong bugsukan na bitaw. Okay, atong suroyon kung unsay update or unsay kahimtang sa ato ang pantalan diri sa lungsod sa Matalom. Mao ni ang phase 3, isunod ang phase 4. Okay, mao ni kahimtang unya, mao ni ang update sa ato ang pantalan diri. Punpuhon guys, nananay mudunggo gikan sa Bohol o Cebu. Kaya atong kuanon kung unsa nay update or unsa nay kahimtang diri sa ato ang ongoing nga pagtrabaho sa pantalan sa lungsod sa Matalom. Iko Pipi live diri sa Port of Matalom. Itong suroyon guys. Okay, mo ni guys. Okay. I-continue pa ni boss no. Ato pa dong boss. Oh, pwede kang Pero kuan na kan ibugsok na busing. kay continue di kay wag. Nga naman. Maabtan pa day. Okay. Mao ni kahimtang sa to ang kuan. Okay, mao ni guys. Ongoing pa ni nga project. Okay, mao ni guys. Sige pa nagtrabaho guys. Ato ang pantalan. Okay. Magtinabang ay kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa atong lungsod. Okay, mo ni guys na ongoing bilang pagtrabaho guys. Okay. Ako mang hinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan sa lungsod ug kalambuan ug kayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa Port of Matalom. Punpuhon guys, nananay mo mudunggo nga padong sa Bohol ug Cebu. Atong paningkamutan ug ampo lang ta nga magpadayon niya way mga kakulian nga mubabag sa pagpalambo sa ato ang Port of Matalom. Iko Pipi andam mutabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Iko Pipi ang boses sa kalambuan sa lungsod. Okay?
Ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio og mga kauban. Iko Pipe. Andam mutabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matag. July 27, 2022. Iko live diri sa Port of Matalom nga atong ang update kung unsa na ang kahimtang sa ato ang pandalan. Once again, thank you o God bless ka atong tanan.